Amang usa itong gingon ni nanay Goy, kana Goy? Kana o? Okay. Maayo rin kayo, klaro kayong buko-buko. Ako daw na yung mga kuwan, di ba? Mungkin nang naik. Oh, sini Pak. Wah, sisir main nomor balik.
makailang tagapiin mo. Hindi mo magkaragad. Bali ang kadaghan. Katong, next, itong karton sa suod ba? Kaya kinanglan to dayungan kaya bukak ito. Pwede ko i-down kay Abre mo to. Abre. Pwede na ko siguro ito baang masulod ato sa iplasta. butang-butang mo yan eh. Oo ka na oh. Nangan na ko. Napon na ilang mga buwak ko no. Nagdili siguro. Kaya dagang mga buwak ka na. Ang gusto na yung mga na-ilig. Pwede na idaw, okay? Pwede idaw. Nandito pugan. Wag maninit, Meg, ha?
Ano naman, karton man lang din bangko kat nga no. Bayad tagwa na no, exit. Sertian raw. Dito karton. Gapson na lang na din. Tangi dyan ang kuha anak ni. Sir, dala sir. Mulai tanan karga sir. Ano sir ay? Ang mabaw sir, saman sir. Ano mga bulak sir. Kaang sir, kaang. Terlap, sir. Sir, karga sir. Mega guwapo. Wana, larga na sakyanan. Straight lang, partner. Okay, atras. Atras. Bye. Bigay ko po. Hingi po sa Larga na sila, tuwa na sila.